Mag-usok mi karon og mga sidling sa kahoy. Bisag unsa nga klase nga sidling. Dili na may magtanom kay daghan may sidling dire. Butangan lang namos lang distansya. Mao ni among gamit nga ribbon. Yelo. Kini among igamit nga itugsok. Iusok. Paluwas sa banga. Ano ako 5. Apod 5. Kanay mo na si 5. Kuya pod 5. 5 pod. Bimbo pod. Ang boy sandig 5. 20 tanan. Ta. 25. Tiro. 20. Ayan ang mga tanong, mga kahoy ra. Okay. May nakita diri nga lapnisa no. Kabula mo na ba? See? Lawaan. Kan sa man nga. Kahait man kay sa hundang nimo. Budot.
Maon eh, maon. Pang-ukayon ra di ay. Ari sa ilawom sa sagbot. Sa dahon na pa oh. Sa. Ay isa ba nga ni aksyon nagturok? Be? Now. Nani dahil siya mo aksyon nagturok? No? Nidako siya kay murag nibukad naman sa ilawom na. Ano mo dako dahil ni siya kung bukad na minano. Humok sa ilawom ba? Mingon na. Oh, mao gid ni na. Ano mo bukad lagi dahil siya mo dako. No, turok naman siya. Indot kay color. Kini paduong na ni cancel. Ini bukad. No. Oh, snack. Kuha. Duy bagit. Nagsapaw. Grabe do sandik tagduha oh. Grabe. Amo isa ra. Nagsapaw mo gud pilit. Mangil ka ba? Ikaw, sandig ni ka sa aligi sa Oh, da ka sandig sa lawaan. sandig ni ka. Oh, tanawa lagi oh. Mangil. Oh. Ayan, kiring siya tanawa ra. Sandig na daan. Ay sandiganan ba? Lagi di sandig yun, bisag puno as kahoy. Namutik. Do. Namutik. Ipak semput. Dagang ka na hamantik ka, na? Iya. Sandig lang ya. Dagang ka hamantik. Ketawa di situ. Ay. Relax. Napay kuan? Gulay? Bem? Napay gulay, Bem?